Okay, so mayong pala sa tanan no, sa atong mga kaigsuunan diha sa Facebook, mga friends na to sa Facebook. So ang kadungaw rong daliya mo paambit na sab sa mga awit binisaya uban sa ato ang mga membro niya ang maawit karon ang amo ang baista. So ato siya nakahigayon nga unsa may iyang awiton niya pwede siya nga mo greet sa ihang mga anak diha sa Manila or asa man dapit nga lugar. So, Dong, unsa may imong awito, Dong? Gugma lang daw, gugma. Okay. Gugma sa mga isorong mga anak. Okay, so, Sige, okay na.